magampo kita. Dalai gun ka o sa walay katapusan, ikaw ang tuburan sa grasya o kaluoy nga among gikinahanglan sa matag-adlaw. Ikaw gayud ang naghatag kanamo gininhawa, ang tanan nga among naangkon ining kinabuhi, gikan kanimo. Busa gino ang ayan lang yung kanamo nga daigon, himayaon, pasalamatan, Kaya ikaw, gayud o Diyos, maayos sa mga kinabuhi. Ikaw ang naghatag ka mo kaluwasan. Ikaw ang nagligun ka mo. Amahan, sa kanunay na kung paghangyo ka mo ginoong, uh, ikaw magalihok sa matagosan ni mo kakatawahan ka ron maminaw sa imong pulong. Ang imong pulong, Lord, maghatag o Kaluasan, bisan pa katong wala pay relasyon kanimo ug katong sa imong mga kaanakan o oh Dios mohatag og kadasig sa pagkinabuhi nga matarong alang sa imong kahimayaan kanimo tanan among kaning tanan ang itugyan sa ngalan ni Hesus amen kay buntag sa tanan sal, salamat sa si Ginoo sa inyong matag usa ka kinabuhi So, okay, salamat po sa Ginoo nga gitagaan ta niya ang uh, landong no nga uh, kabuntagon og uh, hinaot ang tanan no uh, andam maminaw na sa pulong sa Ginoo. Ang ato ang teksto makita sa Josue no or Joshua kapitulo 2 utso paingon sa 11 then ambak din ta size 25. So atong basahon ang pulong sa Ginoo sa wala pa sila manghigda si Rehab miadto kanila sa atop o mingon siya sa mga tao ako nahibalo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta o nga ang pagkahadlok kaninyo miabot kanamo o nga ang tanan nga nagpuyo sa tibuok yuta natunaw sa inyong atubangan kaya kami nakadungog kung giyon sa sa pagpauga ang mga tubig sa dagat nga pula sa inyong atubangan diha nga nanggula kamu gikan sa Ehipto ug unsa ang inyong gibuhat sa duha kahari hari nga Amorihanon nga didto sa tabok sa Hordan. og kang sihon og kang og nga inyong gipanglaglag sa hingpit o sa among pagkabati iniini ang among kasing-kasing na nga tunaw o walay kaisog nga nagpabilin kang bisan kinsa nga tao tungod kaninyo kay ang Ginoo ng inyong Dios mao ang Dios sa langit sa itaas o sa yuta sa ubos Apan si Rihab, ang babaeng na sa iyang dungog ug ang panimalay nga iyang sa iyang amahan ug sa tanan nga iya giluwas nga buhi ni Josue ug hangtod nining adlawa siya nagpuyo sa Israel tungod kay gitaguan man niya ang mga sinugo nga gipaadto ni Josue aron pagpaniid, uh, pagpaniid sa Jericho. Okay, so, mo kani ang pulong sa Ginoo o uh, atong patalinghugan, no? Sa so, di pa dayon, muna ang akong gitanaw nga uh, latest no, nga weather update no sa pag-asa nga naaday tig nga maabot no ang ngalan kay Igay na ba ngalan Igay diri eh? yes. oh wala rin. oh Agay dai ni dok in English storm Agay Okay, nagkakusog siya. Nagkakusog. Nagkakusog din ni si Igay, no? Di, oh, oh, or Igay, <laughs> bitaw ni siya, no? May, <laughs> si Igay may enhance, oh, may enhance habagat. So, kanis siya nga bagyo, nagkakuan po siya, iyang gina, pakusog po ang habagat, nanay habagat naan, na bagyo. So, sa pagkadungog na ito, ani, murag, may ipikto kay, naramang gapunta din eh. No? So nay mga panghitabo sa kinabuhi nga di gyud mapugngan ba. Kalabi sa tuang, sa Pilipinas kaning bagyo dili na bago no. Matod pa dunay uh, 15 or 20 ka bagyo nga maabot sa Pilipinas. Sa kada tuig so then upside sa bagyo dag, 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 daghan pang mga kalamidad no. O matod pa sa mga insurance ang tawag ani nila act of God. O, lihok sa Dios or Karon ila ni usab no kay murag para pawinaw ilang murag brutal ra kayo uh, acts of nature na lang pero sa uban nga mga insurance acts of god anong nabaan man na ang imo ang kanan? papa insure din ka acts of god uy murag unsa may but pasabot an ng acts of god or act of god an extraordinary interruption by a natural cause so naay mga property nga guba, dili tungod sa binuhatan sa tao or natural cause kun dili uh, kuan no na ay involve ang ang nature such as flood or earthquake nga di gyud mapugngan ang uban uh, ma, ma na ay maabot pero ang damages di gyud sa malikayan no mas ipagusaog likay na agoy mahitabo or uh, Care, cannot reasonably foresee or prevent. So muna siya no ang acts of God. So kumakita na to ni mga, kung imo, tanaw ni mo mga balita sa palibot, sa gira, sa Ukraine, sa Russia, economic nga, uh, pandemya pagikaha no daghan nga makapalisang nato sa tinod lang no nga naong say ka ron di na ko og news no rag murag mas daghan ang mga balita nga murag di maayo compared sa mga balita nga maayo. Mo nga nindot gyud niya tong desisyon nga matog simbahan kay imo madunggan ani balita nga maayo. Pulong si Ginoo kay do overwhelm ka. Mo overwhelm ka sa kadaghan nga balita. Kung imo lang ito gyud -no -no, makon ka ginitawag bitaw nga ma-overthink ka. Kumusta na ka ani? Wala, pa ra ba kay bana ani. na dahil kay kang no -no So, daghan ang mga butang makapalisang sa tao nga no, muna karon ang atong isgutan nga naapoy act of god no nga nalisang gyud sa atong nabasa ang katawhan sa Jericho ug naay usa ka tawo dadto nga naluwas ato nang isgutan okay muna nga ang ato ang title karon buhat Sagahum sa gahum sa Dios so ang context ani eh? ang leadership na na sa kamot ni Joshua siya na ang gitagaan ni Moises o otoridad nga mulid sa Israel under the authority of God. So si Joshua na karun, kabalo siya sa iyahang tahas nga ilid ang Israel dito sa yutang saad, ang kanaan. Ani nga time, si Joshua nakatabok, o ang mga Israelites nakatabok na, no? sa dagat nga pula nagsital na sa ladad daghan sila gepang cancer nga mga uh, mga gingharian ug kaning buhat sa Dios nga nga sa pagluwas sa Israel nahimo sang kanbitaw ka ng, um viral matod pa atong panahuna no tanan naka nakabalo okay O, karon naa na sila sa lantaw na nila no kaning uh, yutang saad pero dito una nilang city nga nga ilahang una ma-encounter mo kaning Jericho si Joshua isip usa ka leader no nga maayo nga leader although siya nga ang Ginoo maghatag sila sa yutang saad apan wise pod nga leader si Joshua nagpadala siya og advance party kinsa man to mga duha ka espiya Okay. Kaning duha kay Spia nga iyang gipadala tingali ko ani sa mga rookie or kaning ginatawag bitaw nga mga beginner. Nasakpan. No, nasakpan siya. Sila nga na na, na, sa king sa Jericho nga naay Spia gikan sa Israel nga naglibot suroy sa Jericho. O gintawon ang duha kay Spia itag mamaagi, nga makaikyas. Tingali o sa baka, asa magita ni makasulod ngay usaka tingali ito, pultahan ilang gisudlan o dito sila o ang nagpuyo na mao ang babay nga nagbaligya sa iyang dungog kuya kayo, no ah babae babay nga mubuglupad o sa pakay mga kung sa, sa kang Freddy Aguilar pa ni Magdalena. Oh, Magdalena. Pero ang ngalan niya si Rehab. Okay? So nakita ni Rehab nga kining duha ka tawo gikan sa Israel og ang iyang gibuhat iyahang gitaguan, no? So dayon na nay iyang gipanalipdan og ah na ay time dito no nga nanuktok ang mga tao sa hari sa Jericho na bakay nakita gipangutan na niya si Rehab nga mga tao dua kabuok gikan sa nag-spy siya diri yuta anak dayon si Rehab oh nakita na ako sila pero wa na diri tuwa na naguna na lakagan ninyo kay kasing masaptan ninyo oh. so nakita po nato no ang kahuyang po ni Rehab nga ang pamaagi niya although yang gitaguan sa mga Uh, sagbot or ba, kanang ginatawag no nga kay naman na sila bularana no kanang ito gabulad sila sa ilahang uh, pagkaon or wheat dito sa taas itabunan ni Rehab og ang mga spice dari nakita na to nga naay gibuhat si Rehab no nga uh, pinasikad gayud sa iyahang uh, kanabitong pagtuos Ginoo muna na nga ato ang isgutan karon. So, naay tulo ka no ang atong isgutan, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios nadungog, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios nagdala og kalisang o ang balita mahitungod sa gahom sa Dios muluwas sa motuo. So, kaning tulo ka mo atong isgutan karong taknaa. So, sa Joshua 9, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios. Mingon siya sa mga tao, Monica karon si Rehab. No niya mga spies, ni explain siya. Ako nahibalo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta. Nahibalo, nakadungog, dili lang siya bisan ang tibuok nga Jericho nakadungog ani nga balita. Kinsa may nagsulti ani nga balita kay di man ma, maabot ma ang balita kung why nagsulti, kung why nag-share. So kaning balita nga nadungog ni ni Rehab o, o sa katawan sa Jericho no naghatag kanila og kalisang no nadungog nila ang gahom sa Dios Then ingon din siya sa verse 10 kay kami nakadungog kung giunsa sa Ginoo pagpaugah no ang mga tubig sa dagat nga pula. Kami nakadungog. So unsa man ang gahom sa Dios, gibuhat sa Dios dito sa kanabitong sa kanang giun sa pagrescue sa Ginoo ang katauhan sa Israel naghatag kini nila og kahadlok no una sa tanan oh, ang gahom sa Dios nga muluwas sa iyang katawan. Muni ang iyahang ilahang nadunggan. Nga kaning ginoo sa Israel. Di ni basta Kaning ginoo nga naguban sa Israel. Muluwas. Kay bisan gani ang Egypt nga atong time is usa ka superpower gilupig man no kung giyon sa sa gino pagpauga ang tubig sa dagat o dili lang mga plagues ang ilang nadunggan ang na amaze sila kay ang dagat nga pula o dare ang red sea gipa matod pa pagpauga no ni mo na ang dagat na uga posible no nga ang river mauga or ang lake pero kaning dagat murag lisod ni ugahon pero di ba naghimo og dalan ang Ginoo o nakatabok no ang ang katawan sa Israel na may sila mo nang balita so nga nga ilang nadunggan og muni naghatag kanila og kalisang kahadlok nga lahi ni nga Dios nga ilahang gisimba muluwas og mupaoga og dagat O kani nga Dios dili lang muluwas sa katawhan no mohatag pagid sa og kadaugan pero unsa man ang gahom sa Ginoo nga maamesta. Muni ang maayong balita. No, matod pa sa Roma 1:16, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagtuo ngadto sa Hudyo una satanan, og unya, sa tanan ug unya ngadto sa Grego usab. Sumo kani eh no ang gahom sa Dios nga nagalihok yapon hangtod karon mo ni ang gahom sa Dios nga muluwas sa katauhan atong tong panahon giluwas sa Ginoo ang Israel nakatabok naghimo sa dalan diha sa kanang dagat nga pula og nakalahos o karon ang maing balita muna na kani nga si Hesus sa na ang dalan nga gi-provide sa Ginoo aron kita mahiusa sa amahan o kining maayong balita muni siya dapat ang madungog sa katawhan muni siya dapat ang makahatag og kanabitong kalisang usab sa katawhan nga naa gayoy Dios nga nagahatag og nagpakita sa iyahang gahom usay kaduha na nadunggan sa mga tao sa Jericho. Ang gahom sa Dios nga mulaglag sa iyang mga kaaway. No maton pa diha ano sa verse 10 unsa inyong gibuhat sa duha ka hari nga amorihanon dito sa tabok sa ordan kang sihon o kang ug nga inyong gipanglaglag sa hingpit so, kani nga Dios diri lang muluwa sa katawhan Ulaglag po siya sa iyang kaaway, sa, sa mga tao nga nagbuhat o dautan. Nangahadlok sila. So nakita nila, gipangkangkay na sa, sa katawan sa Israel ang mga banggiitan nga hari o sila nakaroon ang next in line. Ilaan ang turn. So karoon, munang nangahadlok sila, nangalisang sila kay kaning mga kaniha mga gingharian di basa-basa dagko gyapon ni nga gingharian pero gipanglaglag sa katauhan sa Israel tungod sa gahum sa Ginoo no matod pa sa salmo 92 verse 6 and 7 ang tao nga hungog o sa maning bisaya no or ugdili dili kabalo ang buang buwang dili makasabot ni ini. Bisa nanurok ang dautan sama sa balili. Ano? Sama sa sagbot. Daghan kayo! Ano? Uban, tabunok pa kayo nga. Lami kayo ang ilang pagpamunga. Pero ang tawag sila, sagbot. og mulambo ang tanan nilang, ang tanan nga tigbuhat og dautan. Okay kayo ang kinabuhay, paminaw ni mo. Nanurok sila o daghan kay sila. Then, yun ang pulong si sila laglagon hangtod sa kahangturan. Apan, ikaw o Gino, ang naasakitasan, hangtod sa kahangturan. So, mo man yung realidad karon sa kinabuhi. Di ba? Bisa asa ah, ka mo, karon ka kung imong ablian, imong mga mata, ang dautan, rampan kayo, daghan na kaistanan, o dili lang, ganing ilahang aks, pati pa, bisa na lang kinabuhi, makayong kangak murag okay kay ilang kinabuhi. Murag tsada magyapon ilang dagan sa sa ilang negosyo, sa ilang muralogag sa pananaw sa mata sa tao, okay kayo. Mga iksuon, dili taangay nga maibog sa ilang pagkinabuhi. kay ang pulong sa Ginoo no sila laglagon kun ang atong pagkinabuhi magpadayon kita diha sa Ginoo. Muni sa ang kinabuhi nga na kaalam. Katong pagkinabuhi nga diha sa kalibutan, nagyapoy time, nagyapoy panahon nga nagyapoy gi sa Ginoo nga laglagon kining mga tawhana. Busa mubaro kita, mutindo kita nga ligon sa ato ang pagtuo. Kani mga gingharian sa Jericho, kating mga gingharian, murag paminaw nila, okay na kailang kinabuhi ba? Paminaw nila, murag, ang pag-child sacrifice sa katong ilahang mga gods, nga paghalad silang bata, ang bata patyon, na pag ginatawag nila nga buhat, nga mga lauay kayo sa pagsimba silang ginoo, ano? Unya, paminaw, ay, nag-prosper. Nag, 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 okay ra. Pero niabot gayud ang judgment sa Ginoo. Niabot na gayud ang paghukom sa Ginoo sa ilahang kinabuhi o gigamit sa Ginoo ang katawan sa Israel nga hukman sila o ang paghukom sa Ginoo erase eradicate gayod, eradicate gayud og wa gay nabilin. So mo na sa igsuon no? ang judgment sa Ginoo. So kaning nagbuhat og daotan ngatod pa sa Roma ang pagbuhat og sala mo ka gatigom sa Amira mong God, amo sang gitrain nga panahon sa December, amo sang magmagtigom kay pagka December buakon ang alkansiya. So ang kanibitong bitong nagbuhatog sala, murara ka po kag gatigom kag tigom hanton mo abot ang time nga buakon ragi hapon, hukman ragi So, So unsaon man ni? Eh. We should live a life that is according to the will of God kay nagay panahon nga laglagon sa Ginoo ang mga daw tanso padayon ang imo ang pagtuo pagkinaboy, kinabuhi sa Ginoo. Now, matod po dari sa Thessalonica no, sa iyang paglibot may nagdilaab nga kalayo mo ni nagisgot si Pablo sa, sa second coming ni Christ, unsa ingon niya? O silutan niya ang mga tao, duha ka tao nga kategori, ang wala mo ila sa Dios ang nagdibuhat og daotan, o sa pagyod ang wala mutuman sa mayong balita. mga tao nga nakadungog sa pulong sa ginoo, mga tao nga naka, naka na expose sa mayong balita pero wala mutuman ni review sa pagtuo ni review sa paghinulsol na ay nagpaabot, nga ng silot diha sa ginoo. So, ang hibang ang ebanghelyo mao ang balita sa gahum sa Dios sa pagluwas sa mutuo. Og maghinolsol. Og paglaglag sa mga nagdumili. Sa paglaglag sa mga nagdumili. Yes, we are called to to share the word of God, to preach the gospel. Pero ang gahum sa pagluwas wala sa imong ha ang gahom sa pagluwas anaa sa Ginoo. Kay ang ang Ginoo mao'y muluwas sa iyahang katauhan nga pinili. ika Ikaduha, ang balita mahitungod sa gahom sa Dios nagdala og kalisang. Di ba? Nasabta na to sa story nga nahadlok ang tibuok katawan sa Jericho. Ingat sa sa among pagkabati, pagkabati nini, yun sa ninyo paglaglag ang Egypt, yun sa ninyo paglupig ni mga kingdoms. Grabe, ay lang ang description, no? ang among kasing-kasing na nga tunaw o guanay kaisog nga nagpabilin. Di ba? Grabe na nga fear na, no? Murag na paralyze ka sa fear ba? No, nga nang, kung um, gi magkikahadlok, no? Nga murag tungod sa kahadlok, di nakakalihok. Ano, nanay-nana nga feeling. No? Matod pa, yung pasak kang bisan kinsa tungod kaninyo kay nga tungod sa tao ah, kang bisan kinsa nga tao tungod kaninyo kay ang Ginoo ngayong Dios mao ang Dios sa langit sa itaas o sa yuta sa ubos Nay fear nay fear no og mumang mang no mato pa sa Hebrews chapter 10 verse 30 to 31 kay kita nakaila kaniya kita nga mga anak sa Dios kita nga mga na nakaila tas Ginoo ang Ginoo yes ang Ginoo balaan ang Ginoo mahigugmaon ang Ginoo puno sa grasya pero kabalo po ta nga atong Dios nga gigsimba siya hustisya ang Ginoo maghukom sa iyang katawan ug makalilisang gayud ang pagkahulog nga to sa mga kamu sa buhi nga Dios makalilisang usa may pinakali malilisang nga nga imong na eksperyensahan sa imong kinabuhi na tingay uban dari naka experience no katong sindong no rag paminaw nimo mo moda mo gining ending or naka experience ba ka og sakit nga paminaw nimo nga mo na ni gid niya ang mo na or dako kay nga problema nga ma overwhelm ka pero <clears throat> layo ra kay na layo ra kay na siya sa pagkalisang <clears throat> So sa katao nga mahulog sa kamot sa Dios. Kay ang kamot sa Ginoo muhukom o kani nga paghukom full nga paghukom <coughs> walay lipod-lipod walay pugong nga pagjudge sa iyang kapungot sa tao nga nagdumili. Matod pa ni Rene Padilla no Usa ni sa Catholician pod. Nanay na, na nasa hingaing nasay speech bangog Usa sa iyang ipang sulti na gospel nga way, way ngipon. Mura ba ito iring namin i-ring sa una? Sige, Sakit kayo. So, among, akong gibuat, giputla na mo, kaniyang kuko, among ginilkatiran. Ginilkatiran ako ang iyang kuko, o iyang ngipon, ginilkatiran ako kapil. Okay. yagap. gap. Tungo na ito, no, nawadan siya o oh, kanang, kanabi ito, kasakit. So, mga oras siya, mura na lang siya gakatol, sa gakatol, sa ah, mura, okay lang, dili sa hait ang ipon. So, mura ginani ang ginabuhat sa mga tao, may tungod sa maing balita, gospel nga way ngipon. No? O sa maning gospel nga way ngipon? Muning gospel that free consumers of religion. No? O sa will want to receive it, it is cheap, and it demands nothing of them. Walay gidiman, walay paghinulsol, walay pagbiya sa sala. Is Jesus is gihimo lang additional sa kinabuhi. No, ang racist nagpadayon sa pagka racist. Ang exploiter nagpadayon sa pagka exploiter. No, walay <clears throat> gidiman. Christianity will be something that runs along but will not cut through it, dili mo putol nining dautan nga buhat. Munang gospel nga walay ngipon. Muna mga tao, kung, kumakadungog sa gospel nga walay ngipon, lami kay paminaon. Gusto ka makatog langit. O, oh. yan kon mo nga makasasala ka. O, oh, okay. Repeat this prayer with me. Murag, sayon ra kayo. Dili mo demand nga klaro kayo, nga si Jesus kun nag-share siya sa gospel, di ba? I deny gayud ang self. Naguy ginatawag nga, nga self denial, naguy ang pagsulod sa sigpit nga ganghaan. Muna ang gospel nga nagyo kay biyaan. Ang akong asawa, di ba? Usa sa mo pamaagi aron maka sa gospel is kay nabitaw nga himo sa Kana ng gospel band no. sa bracelet nyo, nay na color color nga. Ang uban mo ingon nga maranag tambals buyag. <laughs> ako wala na ako kasuot karon na. Sa so, gospel band ang tawagan na, na, color yellow, red, oh, uh, color yellow, uh, black, red, white and green. So, ang yellow nagrepresent sa holiness ni God, black nagrepresent sa man sin ang red is the blood of Christ that cleanses so when he believe when we believe malimpuhan o oh, green will grow no so gospel band day one time nga ni share siya sa sa yang kauban nga doktor yang gisiran kay before niya tagaan og gospel band yang siran sa yod, sa gospel no oh inya sa kuwa nga pag share niya sa gospel ato nga doktor Nga, na point pita of decision na, ah. isa nga, do you want to, di ba, kanang put your trust in Christ? Ayang, ang respond na itong nga doctor kay, okay naman mi. Dili na may kinahanglan pa o additional sa kinabuhi kay, ang mong kinabuhi karon plaster naman. Akong mga anak, maayo, pag-eskwila, buotan naman po sila. kami di mi kay mi abundance pero okay ra gyud among kinabuhi murag dili na may gustog na bitay mo disturbo pa mo guloy mo guliyang guli sa ilahang plastada karon sa ilahang kinabuhi so nya gignan niya nga gatubang ga biya tag kamatayon kada adlaw nya mabutang panahon nga mo atubang tas Ginoo Pero nagpagahi gyud sa kasing-kasing siya nga okay ra mi. Dili na mi kinahanglan pag additional kay sakto na ang plastada sa among pamilya. Okay, gihatagan niya po ni Bina gospel Ban, pero nakita, unsagit ano, ang kasing-kasing sa tao, nga wala gin nakita ang need pa of a savior. Bitaw. Pero at least, ni-reject siya sa gospel, pero gireject niya ang true gospel. Dili itong gospel nga tamis, gihatag ang tinuon nga gospel. Ang gospel sa ginoo. No? Sa akong pagkaingon, ang katawahan sa Jericho, nangalisang, no? ang katawahan sa Jericho, nalisang sa gahom sa Dios, apan nangalisang, Uh, apa nagsalig nagsaligay eh, sa ilang dako o habog nga paril, mga makasalbar kanila sa kapungot sa Dios, lan sila, nangurog sila, tungod kay naana, na na ang judgment, na na ang Dios sa Israel padulong na, nangalisang sila pero ang ilang comfort paglingi nila ah, habog ang among parel yes gipamala sa Dios sa Israel ang ila ang dagat nga pula pero kaniya mong parel, ligon eh. sa Dios sa Israel ang ang Egypt, no? Gigilupig. Pero kaniya among syudad, ligon eh. Ang ilang comfort, ang ilang pagsalig na asa, ilahang parel, nga ligon, nga dili, maguba, nga uncancarable, numumana sa ang purpose sa parel mo protect sa ilaha sa ilahang kaaway nga mo buot nga mo sulod mo conquer sa ilang syudad Muna ang ilahang gisaligan ang ilang paril og mo niya gayud kaning katawan sa Jericho mo na nag sab sa katauhan sa tibuok kalibutan nga klaro na nga pa sa pulong sa Ginoo it's appointed to man to die once and after that there's judgment you will face God and knowing that they would look at their walls paril sa maayo ko dili ko maapiktuhan sa kapungot sa Dios kay daghan kog na accomplish sa akin nabuhi or naway walls sa ilang religion or walls sa ilang tradition Muni mo tinuod ni. Muna kami ang pinakadaghan. Di, dili mi ma, malupig o dili ma, masalbar mi sa sa kapungot or sa judgment sa you Ginoo know, because okay ra Okay ra Kalma ra Kaya Kay maayo mi nga tao. Oh, mura gi lugar. Nagsalig sa habog nga paril nga makasarbar kanila sa kapungot sa Dios. Pero tanaw na po, si Rehab. Si Rehab, the same gapon. Si Rehab, hadlok sa ginoo, sa Israel, pero ang sayang gibuhat, siya tuo. Wala niya gireject ang Dios sa Israel. Hinuon, siya mi pailalom sa autoridad sa Dios sa Israel. Siya mitoo, misalig sa Dios sa Israel o gipamatudan pinagi sa pagbuhat o matarong sa duha ka espiya. Muni karon ang ingon sa Biblia, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang iyang pagtratar sa kaning duha ka espiya na himong iyahang pagtuo sa Dios na prove nga tininuod. Aduna gayud say tinuod nga pagsalig sa Dios ni Abraham sa Dios ni Jacob nga kaning Dios sa Israel muluwas niya og iya puning gipakita nga kaning iya pagtutino pinagi sa pagbuhat og matarong sa duha ka espiya so sa mato na learn ani ang ibang ang ibang or gospel mulisang sa nakadungog ang tinawag mo pasilong kang Isus, o ang ubanon sa magpatiga sa kasing-kasing. Nagdumili gyapon sa pagsalig kang Isus. Nagdumili gyapon sa pagsurrender sa ilang kinabuhi kang Isus. Mas gisaligan gyapon ang ilahang kogulingon nga paningkamot, ang ilang kogulingon nga, nga, nga work kay para sila ang ilang kaluwasan mura ka ng points by points nga mabot ra laging panahon nga ma na ra ni 100 point murag adto ka guys ano ano bitong card murag ang kaluwasan is na kay point para ma-achieve ni sa kinanglan di di, di ta ka afford but bisan pa nga klaro kayo nga kita dako kay sala atubangan sa Ginoo ang katiga sa kasing-kasing sa tawo ngon kaya na ako ni i can do it pero ikaw nga nasayod sama kita kang rehab. Nga wa man gay ato. Mora ka kata bitong kanta nga Nothing in my hands I bring. Simply to the cross I cling. Wa tay ma madalit sa atong kaluwasan. Ang ato ra gyung Mahimo is mudul kang Isus og mapasilong sa iyang gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo igsoon. Mura na siya og magpabilin tani, ta mo pasilong ta ayaw hawa diha sa cross. Kay muna, na nakasalalay ang ato ang kaugmaw ng atong kaluwasan, no? Og dili lang sa kamatayon ni Isus salig po sa iyang accomplishment sa diyang nagkinabuhi sa diri sa kalibutan nga iyang works of righteousness. Naa ka nato It's been credited to our account. Muna nga, the best, no, sa kanapitong decision sa kinabuhi is to live under the authority of Christ sa tuang kinabuhi. O muna siya ang wisdom nga kinahangla na ito no, kanunay tapigan sa tuang ang kasing-kasing. Kumusta man ang imuhang kinabuhi karon? Karon nga nakadungog ka sa maing balita. Ikaw nga nagtuo sa Ginoo. Ni ni nihatod ba ni kanato sa pag hinulsol or pag, kanunay nga pagtuo sa Dios or mapatiga pagyapunta sa tong kasing-kasing nga okay ra dili ni Biaan, ni daotang binuhatan kay okay naman ko. Tiksoon, ayaw pagahi sama sa katauhan sa Jericho. Ikatulong, ang balita mahitungod sa gaum sa Dios muluwas sa mutuo. No? Atong kung basahon nato no sa Book of Joshua sa kapitulo uh, 6, during a time gi na, no, di ba? na na na, na paril sa, sa Jericho o gikangkay na sa Israel ang ang Jericho gihukman gi sa Ginoo ang kaning syudad o dare no ang muning giingon comment apan si Rehab ang babae nga nabaliga sa iyang dungog o ang panimalay sa iyang amahan o ang tanan nga iya giunsa giluwas ngabuhi ni Josue. Og hanto dining adlaw siya nagpuyo sa Israel. Nganong giluwas man siya nga buhi. Of course, kay Rehab no, di she kept the faith. No, tanaw kung ba, balikan na to no, nga naite mailhan no sa pagkanker sa sa, sa Jericho. Naay PC, naay pulang PC nga ibitay ni Rehab sa iyang balay kay kining pisi ti ilhan nga kini muning balay ni Rehab og gibriefing na ni Joshua nga ang Israel nga dili ni hilapta na og dito ang panimalay ni ni Rehab na salbar no og si Rehab na luwas tungod sa iyahang pagtuo no muning reward sa iyahang pagtuo siya nasalbar o nakapuyo sa Israel. Kung imong tanahon, no, this is katong gihimo bitaw ni, ni Rehab, that foreshadowing to siya ba? Mura kaya po siya ito ang Passover. No? Gitanyag sa Dios nga halad aron mapasaylo ang sala. Pinagi siyang dugo, no, this is Paul explaining the gospel halad nga dawaton pinaagi sa pagtuo kini mooy pagpakita sa pagkamatarong sa sa Dios kay tungod sa pagkami tuson sa Dios gisayluan niya ang kasalanan nga nahimo kaniadto no? remember the judgment of god has come kinsa ra may nasalbar si Rehab o ang pamilya ngano man tungod sa pagtuon niya sa Dios o kaning pong pisi nga iya hanggi bitay no atong nga time no rehab no kanabe to nag nagbarug siya sa saad nga muning tema ilhan nga sila dili maapil sa paghukom sa Dios this is also ay, kana pong di diba, similar sa sa naitabu dito sa Egypt na nga nay dugo nga gipintal gi, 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 dito sa pultahan nga nay judgment sa Egypt o katorang nay dugo nga naa sa pultahan maorap pa pay gisayluan wala gidayon ang ang judgment kay naa nay halad na nay ni cover na nay offering nga perfect nga ang judgment sa Ginoo instead nga paghukom ang ang maabot nakadawat na og grasya. No? Inana ang ato ang sitwasyon karon nga inituo kang Hesus. Instead nga judgment, instead nga kalaglagan ang atong maangkon tungod sa dugo ni Hesus. Nagcover ka na to sa matakang rehab gisayluan. Na pas, gipas over ang judgment sa Ginoo and we receive grace because of what Christ has done ano maning akong pinminting balik-balik Kedari dare na kabarog ang atong paglaom no maton pa karon ang pagtuo mao nga ang kasiguruhan sa abutang nga, nga atong gilauman ug hugot nga pagsalig sa mga abutang nga dili na to. makita remember sa Hebreo chapter 11 verse 31 unsa ingon dari tungod sa pagtuo ni Rehab no matag balik-balik na po no nga nagbaligya sa iyang dugog wala malaglag kauban sa dili masinugtanon kay unsa man iya mang gidawat ang tigpaniid uban sa kalinaw tungod sa pagtuo pa ko tanan unsa ning klase nga pagtuo ni Rehab nga nakasalbar niya gidefine na siya sa Hebrews 11, 1 and 2, ang pagtuon ni Rehab mo kani nga si Rehab na ay kasiguruhan sa mga butang nga iyang gilauman o sa mayang gilaong gilauman. Di ba? Kasalbaran. Okay? Nagsalig siya sa mga butang nga dili niya makita. Asa man niya gibutang? Muni siya nga pagtuo diha sa Dios nga capable ang Dios sa Israel nga musalbar niya sa kapungot sa judgment pod niya, no? kay tungod nini ang atong katigulangan ang katigulangan ni Apil si Rehab nakadawat sa langit nung pag-uyon so muni ang pagtuo klase ni Rehab ni barug siya yang gisalig ang yang kinabuhi ang paglaom sa Dios sa Israel dili sa Dios sa Jericho o sa Uban pa dili gali sa yang kogalingon. o kung say na tabo, nakita dayon sa iyang action ang tinuod nga pagtuo ni Bunga So ang tinod nga pagtuo mo barog sa saad sa kaluwasan diha kang Hesus. O kung sa mubunga og buhat sa pagkamatarong. Ni believe si Rehab nakig yang gisaligan ang Dios sa kung siya nag alay si Rehab sa Dios sa Israel. O gipamatudan niya pinaagi sa ah, nahimo siyang loyal sa katauhan sa Israel change of loyalty. Mo na, di ba? Na iuban. Na ni tuokos Ginoo. Pero dererakos balay. Hindi na matog simbahan kay mga tao da mga hipokrito dari ko. Okay ra ko diri. Ang importante nga me and God. Me and God ra ko. Dili man ni na lang pagtuon gipakitaan man niya o gugma. Ngunit siya karon ang bunga sa iyang pagto ni alagad siya sa katawan sa Dios. O giris gali niya ang iyang kinabuhi aron lang maproteksyonan ni siya. O kato ato ni ni puyo pagyud siya uban sa Israel. No, muni din siya o saka bunga sa tinuon nga pagto nga ganahan ka with your brothers and sisters. Nga di ka mahimutang nga ikaw ra, you are longing for fellowship. Di ba? Serving your brothers and sisters. This is true faith in Christ. Nga, ikaw, tinuod nga magtutuo. Mo ni ang giingon? No? Gi-example -gi na po siya ni, ni James. Nga, uksamang paagi, ba si Rehab, nga nabaligya siyang dungog, gihimo man nga matarong pinagi sa binuhatan nga sa iyang pagdawat sa mga sinugo pagpagula kanila gikan sa agianan kay ingon nga patay ang lawas nga walay espiritu mausab patay ang pagtuo nga walay binuhatan kung inana ang sitwasyon si Rehab nituo siya sa langit sa Dios sa langit ug sa yuta apan iyahagya pong sumbong ang kani mga espiya. wala na prove ni Rehab ayang tinuod nga pagtuo ang iyang loyalty ayang allegiance with God nga naman wa man na reflect sa iyang binuhatan walay walay product ang pagtupatay ito kung walay kung walay paggugupan si Rehab iyang mang na prove nga ang iyang faith in in God of Israel is real And that's why, nabunga. So, remember, ang mga katauhan sa Israel, Abraham, Isaac, Jacob, prophets, they are saved by faith alone. Sa Old Testament tanan, bisan hantod karon ang tao na luwas na pinagi sa pagtuo. Pariyaragay po nato ba? Sa ginoo. Ang, di ba, they are, God has promised that there will be a Messiah. No, ang ilang pagtuo is looking forward of the Messiah. Kita is ang atong pagtuo looking backwards sa gibuhat ni Jesus aron ta masalbaro diha ra kita mo barug. Pero kinahanglan kining pagtuo aduna gayuy bunga. No? O gi describe pagyoy ni siya ni ni Hapit na mo man. Ni Pablo. Nagpasalamat kami kaniya. Nakapasalamat si Pablo sa Tesalonika. No? Kaya ang inyong gihimo. Na gihimo. Nga maayo tungod sa inyong pagtuo kaniya. So, ang paghimog maayo. Wow, Ganong na-produce man eh. Tungod sa pagtuo. Unsa pagyod Ang pagtabang sa uban. Unsa man siya? Product. Product siya sa gugma sa Dios, Ang inyong mapinadayanon inyong ma pinadayunon nga pag-alagad asa manigikan sa inyong hugot nga pagsalig kang Kristo. Kining tanan gibuat ninyo atubangan sa Dios nga atong ama. So remember, gibalik-balik gyud nga nagayoy produkto ni ang ato ang pagtuo. Dili pwede nga ang gospel nga gidawat nga walay kausaban sa imong kinabuhi. Nagi kausaban. And I hope nga parehas kita kang rehab nga gigugma no siya nag nagpailalom sa pagbuot sa Dios sa Israel Ugi gipamatud niya gugma sa gugma pagalagad sa katauhan sa Dios ang ebanghelyo gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga mutuo mo ni ang imuhang isaligan karon iksoon keep the faith Okay? That is the kind of faith. No, keep your faith in Christ. Padayon diha, pailalum sa hingpit ng pagbuot sa Dios. Kay mo kani ang atong paglaom sa kinabuhi. Gampo kita. Ginoo dagang salamat sa minsahi karon. Nga diha ra gyud kini mo Ginoong Hesus. Kami magpasilong aron dili namo madawat ang paghukom sa Dios. Deha ra kanimo ginong Hesus. Kami mapasalamaton og way rason o Dios nganong dili kami maka dai kanimo kay tungod kami na salbar na. Kami na luwas na diha sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus.